Ay, o din, maklase pa no. Ano Tagaan na nato sila una. Sige, welcome sa sila. Now, welcome visitors. Mga tadera kay birthday man sa ako ang manalit siya. Kantahan na to happy birthday ha. Kanta, ready, say, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. To Mama Lydia. Salamat kayo. Bibi. Bata. Oh, ayan. Usa, happy birthday, Mama Lydia. Dungan tanan, happy birthday, Mama Lydia. Ready, 1, 2, 3. Happy birthday! Wa, hindi na kasi nabot. Hindi ako po pwede mag-maestra. Sige, dungan na happy birthday, Mama Lydia. Salamat mga anak. Abi ninyo kasi ako magpakaran ako ay napaka-smart mo, smart na po. Sige, saan na ito? Okay, mag-praise sa taha. Praise sa taha. Put your hands together. In the name of the Father, of the Son, and the Holy Spirit. Amen. Bless us, Lord, and bless your gifts, which you are about to receive from your bounty. Through Christ our Lord. Amen. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Gusto ito isulti kung kailangan ng pagkaon. Thank you. Mag-ingat sila. Sige, isa may maayo. Linya na lang. Or tagaan na. Ayan lang, ikot lang mo ha. Alam ko na ama, makadawat. Una-una to ang pag-lunch, no? Pag-nununo lang sa tele. Sige. Ala, doon ang kutsara. Ano ang kalilas? Sige, pasa kayo. Dili lang. Ako nag-iatag. Asa naman po si birthday? Ala, ka-cute ka, Anito. Wala na po yun. Video? Ka-cute ka ninyo, oy. Ay po, bakit yung makias ang bata? Hindi mabubuha. Ayo sa ina yan, ang kutsara sa yan. Ningon ka to si Gretchen na Milidya, ma. Nangigis. Okay na, natanan ka. Sige, juice na punta, juice. Excuse ma'am. Ay, sorry. Ayan, naman naghatag sa pack lunch, no? Nasunod na po na to ang juice. Dili na to ibutang, bibi. Dali,
Di Chantal, diri Chantal. Aw ni wali labot di pa naman kuan. Imo pare on diri. Dali Chantal. Uy, Chantal, dili ka na Ano yun dahil pag Chantal ko? Dali ato dito ko. Sit down ka, mama. Nagpalahi. Sahod ba dahil kay makuha na mahuwad na ay. Sok-sok mama dili. Isa may wala. Sige. Dapat ay kayo, dapat ay. Oh, sige tagain. Isa may wala. Ala daw mama ay. Ah, sige oh. Sige tagain ni. Sige tabangi ko yung laptop isa wala. Asa imon. Martinoy, agoy mahuwad dia. Joy, Joy. Nawa ni mahuwad dia, Joy. Nawa dia agoy. Joy. Sige, kahit lang mo lang po ihatag ha. Isa ginagi. Kasi yun ang mga ito, kay nanin cake. Unya na ang cake mo, gawasa mo. Pinsay ko na mag-roll doon na ko kay nanin cake. No, lamin mo na kayo cake. Oh? Ala. Kaya ba kasi kaon? Yan na lang kung ano kaon. Oh, kanon. Ito na yung mga juice niya. Unya, lami. Saan na lagi nito pag-lami? Puno ba. Kacala. Kacala. Isay mo na yung kutsara. Kailangan siguro magkinamot. Parehas na ako. Ano, lami ikaw magkinamot. No, bibi? Kinamot ka? Kinamot ka? Hindi yun ang katamot. Ano mo, kinamot ka? Sa likod niya. Masin. Sige. Isay wala ikuan ko cheese. Grabe cute kay mga bata, mga boys. O bibi kaon na bibi. Kinsay una mahumag kaon, dool na ko kay nakoy daghang cake. Kalami. Kinsa kay maunag kaon ani ron? Naay cake unya. Sige. Ang first three nga mahuman og kaon naay cake unya nabad jud ko ihatag nga gamay cash. Gamay lang ha. Dali. Sige. Ang tulo nga una mahumag kaon. Pero hinahinay lang buha kasi mga tukan mo. Dali, basta sino ka? Sige na. Sige na ka. Sige, ang first three, ang tulo nga maunag humagkaon mo duol na ko. Kay, na ako ihatag nga cake o cash gamay. Gamay lang sa. Sige ha. Pero hinahinay lang mo kay matukan niya mo. Kanang kaon lang gud ninyo. Oh, relax lang nga kaon ha. Mga bay, katong naa sa ilahang luyo. Katong green dito, panchon to mga bay, no? So, dili ninyo ma-imagine, no, nga. Panchon na. O sige, natay bagong naabot. Asa man siya?
Oh, ali lang, ali. Ali, bibi, ali. Ali, ali. Asa man ani? Oh, dari, dari. Mura pag nagkauna ka. Yes, ano ka nagkaon? Gatas, imong ginanlan, no? Ah, parihas ta. Itong gamay pa ko, walanlan po ko gatas. Na. Oh, dara. Dara, oh, na-juice. Lingkod yan, lingkod. Pag-cute ba? Ano mo yung ginoo pa? Oh, lingkod ya, bebe. Oh, dara, dara. Ato siya sa buko. Sige, dito, dito sa duyo. Alam, butan daw mo karon. Karon lang? Yan naman. Butan mo, dili. Butan, dili. Why nanupag? Ah, naiusan nito bag. Eskwela mong tarong ha, para maabot sa panahon. Wala, focus gid sila sa ilang kaon. Sige, kaon, kaon. Bas hindi usa sa inyo ma-presidente pohon. No? Wata kay balo. Tulo sa inyo ma-presidente. Oh, presidente sa purok ba? Bitaw. Ning kamot mo eskwela ha, mga bibi. Oh, eskwela jud tarong ha. Dili babag ang kapobrehon sa para sa pag-eskwela. Daghan pa maagi para makahuman og eskwela. No. Sige, diskarte lang yun. Kaya na to ni. Sige, paniguro mo diha kaon. Kinsa pa duha diha na kita naman. Ikaw ali ali. Oh, sige, dali. Oh, dali, tindog mo na ang tulo. Ayo. Oh, diha ko tulo. Kamu ko yung unahan na busog. Oh, sige. Yan, ay yatag. Naku yatag, girl. Dagan? Ah, dog, dali. Oh, diha ka sa ha? Naku yatag, gamay na ni. Kawa ba kakawan? Pasensyahin na ni. Wala pagkagbago pagkagabot. Oh, dalo. Oh, dalo, oh. Oh, kamong tulo, ang naunang gumakaon. Oh, sige. Pasensyahin na ninyo kung buhatag ha. Ah, sige. Oh, dayon.